Sugbo, Pilipinas, kini ang Sugbo News Update. Department of Health Sub-National Blood Center nakig-alayon sa Cebu Provincial Government alang sa mas paspas nga access sa mga blood donors nga makatabang sa emerhensiya o kritikal nga sitwasyon. Si IC Santi Leopoldo adunay detalye. Sa buhatan ni Governor Pam Baricuatro, nakigtikom ang mga representante sa Department of Health Sub-National Blood Center nga ma-access ang mga private hospitals o government hospitals. Ang delegasyon sa DOH gipanguluhan sa Regional Blood Program Coordinator Medical Officer 2 nga si Dr. Mark Carlo Alcutin uban ang Health Program Researcher nga si Rose Andre Roma. Sa meeting, gihisgutan ang pagpalig-on sa blood services sa Sugbo aron masiguro nga adunay igong supply, luwas ug kalidad nga dugo nga ma-access sa mga private hospitals o government hospitals. Suportado ni Governor Pam Baricuatro ang panglantaw sa DOH Sub-National Blood Center sa maayo nga serbisyo sa pagluwas ug kinabuhi. Andam ang lalawigan sa Sugbo sa paghatag og suporta alang sa partnership sa pagserbisyo sa katawhan. Kini ang balitang may labot ang Subuanon. Ako si IC Santi Leopoldo, Sugbo News. Daghang salamat IC Santi Leopoldo. Samtang sa laing balita, Governor Pam Baricuatro nagpadayag og suporta sa pagpangandam sa pagsaulog sa Pink October sa paghatag og paglaom sa mga pasyente nga adunay breast cancer. Si Rebecca Ortez sa report. Suot ang pink color ng mga shirts, nag-courtesy visit sa buhatan ni Governor Pam Baricuatro ang mga breast cancer survivors uban sa I Can Serve Foundation Incorporated Cebu Link. Ang I Can Serve Foundation Incorporated Cebu Link nakig-alayon sa Kapitolyo sa gikatakda nga Breast Cancer Awareness Month sunod buwan sa pagsaulog sa Pink October. Gihingusgan sa mga cancer survivors ang pagdasig sa kababayen-an nga dili mahadlok sa sayo nga pagdetect sa breast cancer aron sayo kini matambalan. Ang I Can Serve Foundation Incorporated gilangkuban sa mga cancer survivors ug mga volunteers nga nagpakabana sa mga programa sa pagtabang sa mga breast cancer patients nga mahatagan og paglaom sa tukmang diagnosis, tambal og moral support aron mamaayo sa sakit. Kini ang balita, may labot ang Sugboanon. Rebecca Ortiz, Sugbo News. Salamat Rebecca Ortiz sa imong report. Sugboanon manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. At nangi ang mga balita nga may labot ang Sugboanon, dinhi lang sa Sugbo News. Ako si Monching Auxdero. Maayong gabi.